Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanino. Mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, keto santos nga misa karon atong ihalad pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat. O usab diha sa kahilom sa makadiot, atong ipadangat ngadto sa Dios ang unsa man ang atong tagsa-tagsa ka mahinungdanon nga katuyuan. O karon maandam kita sa pagsaulog nato santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Ikaw nga mianhi pagtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kahaloy kami. Ikaw nga nagaling sa to sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nahagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawag kang sasala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa to sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halandon, O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo. Diha sa
himaya sa Diyos Ama. Magampo kita. Gamhanan nga walay katapusan, Dios, liguna nga mong pagtuo, paglao mo paghigugma, himua nga buhaton ng tanamo, sa mahigugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, o paampita kami sa kinabuhi, nga imong gisaad kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom batok sa kabus. Kung may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo ug mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton ka niya. Ang imong mga pag-ampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon, musaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod sa iyang tubagon, pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan maania kanunay sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Makabati kanako ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat og dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong, nagkapatalinghog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalisdanan,
giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ug luwason niya ang mga naguol. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangup kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ko ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog. Aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao og nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Parisiyo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Parisiyo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limpungan,
ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw patag semana o naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang koprador sa buhis ug dili ang parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kayang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan. Kumusta man mo? Salamat. Malipayon ug maayo kihapon. Nang niadtong miaging Domingo, diha sa Ebanghelyo gitudloan ta ni Kristo kabahin usab sa pag-ampo. Nga ang pag-ampo may gahom o sa atong bahin na kinahanglan sa atong pag-ampo mapailubon gayud kita ug duna gyud tay paglahutay, perseverance. Karon naghisgot gihapon ang Dios diha sa Ebanghelyo kabahin sa pag-ampo. Na diha sa atong Ebanghelyo karon gipahinumduman ta sa ato ang Ginoo og duha ka butang. Una, ang pag-ampo mao ang atong pagdaig sa Ginoo. Praising our God. Nang ang atong mahal nga Birhen Maria diha sa Magnificat, di ba gadahig siya sa Dios. Ingon siya, ang akong kalag nagdaig sa Dios nga akong manunubos. Sa ato usab nga kinabuhi, sa atong pagluhod aron mag-ampo ta sa Dios, pag-ampo nga magpagdaig sa Dios. Kay ngano? Kay daghang mga maayong butang, dagkong butang gihimo sa Dios kanato matag adlaw. Bisan tuod naay daghang panahon nga dili kita takos. Sunod, nga bisan tuod makasinati ta og daghang mga pagsulay, mga problema, kalisdanan, kasakitan dinis kalibutan, kun ato yung pamalandungan og tagamtamon, mas daghan gyud ang blessings nga atong nadawat kaysa atong mga suliran ug mga kasakitan. Tinuod dili. Tinuod nang angay gayud, makatarunganon gayud nga ang atong pag-ampo mausab ang pagdaig sa Ginoo. Kay ikatulo, bisan nga ang atong mga naangkon unsa na ang atong nakabot sa atong kinabuhi dinis kalibutan, unsay ato ang naangkon nga mga kabtangan dinis sa kalibutan, unsay ato ang naangkon nga gahom dinis sa kalibutan, kining tanan sa tinuod gigasa sa Dios kanato, bisan pa man tinuod usab nga kini atong gihaguan. Gihaguan na to, pero wa tabuligi sa Dios, wa sad tay maato, wa sad tay mahimo. Munang angay ta nga mudaig sa Ginoo. Munang di gyud nato kalimtan nga ang pag-ampo mausab ang pagdaig sa tao ngadto sa Dios. Ikaduha, diha sa atong Ebanghelyo karon, gipahinumduman ta nga ang pag-ampo mauusab
ang pakighiuli sa tao ngadto sa iyang Ginoo. Reconciling with our God. Munang diha sa atong pag-ampo, importante kaayo ang atong pagpaubos sa atong kaugalingon, ang pagpangangkon sa atong mga kasalanan, ug ang pagpangayo o kapasayloan sa Dios puno sa tumang magpagkamapaubsanon sa kaugalingon. Aron sa ingon, human sa atong pag-ampo, mubarug kita nga nahimutan sa atong Ginoo. Diha sa atong ebanghelyo karon, gipakitaan ta sa unsa ang kanang dakong babag sa tao nga dili mahikahimog matinud-anong ampo ngadto sa Ginoo. Klaro kaayo, ang dakong babag sa tao nga bisan nagluhod siya, wala makahimo og matinud-anong pag-ampo sa Dios, mao ang kung dunay taas o garbo ang maong tao. Pride. Kung sa atong kaugalingon, taas kayo ta garbo, maglisod ta sa matinud-anong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Tan-awa ragod ning Parisiyo diha sa atong ebanghelyo karon. Usa may gihimo sa Parisiyo, pag-ampo mo pagdaig sa Dios. Kinsa may gidaig niya diha sa itong ebanghelyo karon? Kinsay gidaig sa Parisiyo? Ang iyang gidaig, ang iya ra pong kaugalingon. Nagdaig siya nga haskan kunong buutana niya. Naghatag siya ikapulo sa iya nga abot, nagpuasa pagyud siya kaduha sa usa ka semana haskang perting daig niya sa iyang kaugalingon atubangan sa Ginoo. Inay nga ang Dios pagadaygon ang iya noong kaugalingon maoy iyang gidaig, nagpagarpar siya atubangan sa Ginoo. Nganong nahimo man niya? Kung atong pamalandungan o sa sinungdan, tungod sa garbo sa tao. Muna kung ang tao taas o garbo, maglison sa matinud-anon nga pagkamaampuon ngadto sa Ginoo. Kay matintal siya sa pagpagarpar sa iyang kaugalingon at tubangan sa Dios. Nang tanawa, diha sa atong ebanghelyo, usa may nahimo sa Parisiyo, pag-ampo mao'y pakighiuli sa tao ngadto sa Ginoo. Pero usa yang gahimo, inay mangangkon siya sa iyahang sala, ang yang nahimo, namantay hinuon siya sa sala sa ubang tao. Sila kaana nga atubangan sa Ginoo sulod sa templo. Imbes magangkon sa sala, magbasol og mangayog pasaylo, ang iyang gibantayan ang kobrador sa buhis. Dili ko susamaan ang kobrador sa buhis. Sila kaana. Nagwa gyud siya makahimog matinud-anong pag-ampo. Muni angay nato matngunan sa atong kaugalingon nga dili unta ta mabiktima sa pagkamapahitason kay mahimo ning babag sa atong matinud-anon nga putli nga pag-ampo ngadto sa Dios. Nanunsa may atong angay batunan sama sa Parisiyo. Batunan ta ang tumang kamapaubsanon sa atong kaugalingon at ubangan sa Ginoo. Kay ang tao kung naa sa pagkamapaubsanon, dali ra kaayong makapangangkon sa iyang sala ug sayop. Lahi ra sa tao nga taas og garbo, tinuod dili. Og ang tao god nga naa sa pagkamapaubsanon sa kaugalingon, sayon ra gyud kaayo niya nga mangayog pasaylo kaysa tao nga mapahitason. Di ba mao man atong kasinatian? Kuyog-kuyog mo tao nga mapahitason. Di ba
dugay kay nang mangangkon, lisod kay nang mo pangkunon sa sayop o sala. Unya, maglisod nagpangayog pasaylo diha dayon. Kuyog-kuyog og tao nga mapaubsanon, gamay ra nimo og kanang gamay ra hinungdan, di ba dali ra kayo na siya nga makaangkon sa iyang sala. Nya dali ra sad kayo na siya putli nga makapangayo og pasaylo. Manang ang anaa sa pagkamapaubsanon sa kaugalingon, pagkanindot, makapangangkon sa sala, ug sayon kaayo para niya ang pagpangayo og pasaylo. Unya sa ato kung pag-ampo, mao man ni siya usa ang angay buhaton. In praying, ang tao magayog pasaylo sa Dios, makighiuli sa Dios, sama sa gihimo sa kubrador sa buhis. Ginoo, makasasala ako, nagpamukpok sa iya nga dughan. Kinsa man ang gikahimutan sa Ginoo pag-uli sa ilaha o sa atong higayuna, ang kubrador sa buhis, kay siya nakighiuli sa Dios. Menang kita sa atong makanunayong pag-ampo matagkaron ug unya, mangayo tagdaghang mga butang sa Ginoo, dili usab nato unta kanang kalimtan ang pagdaig sa Dios ug ang pagpakighiuli sa Dios aron kita kanunay kahimutan sa ato nga Ginoo. Palihog manindog. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kay Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, kagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Berhen, kisakit sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus na matay o kilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan, uban ang magpagpaubos ug ang pagtuo. Mudangop kita karon sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magdala ka nato ngadto sa mas halawong nga kaakuhan sa pagsangyaw sa maayong balita ni Jesucristo. Magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, mga lagad sa ilang katawhan, sa walay pagsapayan, sa ilang politikanhon, ug personal nga interest, magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya, mudasig, ug mutanyag kanato sa grasya, aron magkinabuhi kita diha sa mapaubsanong pag-ampo ug sa pagpangalagad, magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton, ug ang mga nanag-anto sa bisan unsang balatian, makasinati sa makaalim nga hikap sa Dios, magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos sumapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga himalatyon, makabaton sa manggiloyong pag-atiman, ug sa espirituhanong suporta, nga ilang gikinahanglan, magampo kita. Ginoo pamatia kami. Dios among amahan, among kusog ug among panalipod, abliha ang among mga kasing-kasing nganha sa imong grasya, aron sa kanunay masayod kami ug mutuman sa imong kabubuton. Pinaag ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyo nga sakripisyo. Dawaton nunta sa Dios amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawatang mga gasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pagalagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw bihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigo nang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ato'y sangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mapanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagtaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo. Dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami tugyan sa padulay, hinunuwaluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo,
among manunubos. Kay imo managing harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ipilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, at tagi kami sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, aban ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, impita dinhikan namo ang gugma nga among nambitan ining sakramento. O gimoa nga kining among pagsawlog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na santos nga misa,
dada ninyo ang kugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Kaninyong tanan, mayong gabi o daghang salamat. Mas pagpakpakalan sa tanan. Salamat sa iyong pagsimba karon. Ya, maayong pagpamauli, palihog kog pangumusta sa nahabiling sa inyong panimalay.